Agad. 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 Ay na. Agad. Anyamanan, anyaman ti. Bakit mom? Ay na apo. Agkat katay ka manan. Ay na. Dimpay mo't mapunasan ta katay mo. Day takot gamin. Day tagamin ti kunkunak kanyam. No kumadinungag ka ide. Dihang ko mga kasta. Ay na apo niya tata. Di nakaidida ka lang. Ang ka nga makakutkutin. Ay na apo. No kumadinungag mo di magbagak ide. Dihang ka ko mga na high blood. Ang ka ko mga na stroke. Ay naapo, atan tumagamin. Kaiinom mo ti arak. Sapay nakarawrawat ka magkaroon ti pulutan. Nakaagin inong ti arak. Pangan ka mga pangan. Ay naapo, day tati kong kunak ganyam. Kinatural. Ako nga talaga. Tahan naggarod nga dinangag. Tapos tatanga kas tati ka sa saad mo. Siyak tagal alaga kanyam. Tatakas tati ka sa saad mo. Siyak aminan. Siyak tisang karaayab mo. Ay na ako. Ayan na nga dagita babarkadam. Ayan na dagita ininuman ide. Dita ka pa yung may bisitaan. Dita ka pa yung may tanawan. Ay na apo. Ato ti kung kunak gamin kanyam. No gamin bawal. Bawal. Ay na, putagugot ka pa ilang muda. Ay na apo. Kita man tabagem. Kasla ka lababo yan. Kalpasan ti abagam ulong na daguson. Ompay tangad mo. Sino nga matahang nga ma-high blood ti kasta? Naguyaw ka pa ilang wato kasi. Apo. Ay, apo, atan to gamin. No bawal gamin. Ay na, sugar niya kasalamat ang kanya bakit hasta si kaswela ka. Kerbang naangag, pasalamat ka. Tas sinupay ngay kumati, mang taripato kanyam, nuhan nga siya. Di ka lang asawa, beleng kan. Ay, bakit inayabang gada, kaya ko nga ibagada, siwa o di nga bilin ko, bakit baka nakagbayagan dito nga lobong, bakit tayo may baga. Ay, bakit Nya, nato'y balay tayo, ang mga may bayan, ang mga ilaklakaw, bakit akin dagay atin ay dagat abay tayo pinajatalo nga balay ijay bakit ano kung tagajay? ang mga ilaklakaw Nya gaming nga gapong nga ilakok kan tayo mat nga sami ko isugar nga mo ilaklakaw bakit tayo nga bagay Nya apo, matay ka lagaro doon at apay lagpiloso po ti ubram. ngayon mo nga agom ka makatsakin mo kang pera ka sugaan mo kay lalakaw kakaw nga bagay Tibulong na to yung nalaklakayan. Ayong gayong lakay. Yung may ni para berting tatay. mo di berteng Wan. abaya sa tiwagara Yung may nagbayad ti Gismail. Giswell! Gismail garod. Giswell! Limbayad na bakat! Kawan kampay man na ito utang na. Anong loko ka berting ka? Kendo 50 will di utang na ni berteng. Ay, bangunan nak bagat, bangunan nak. Bangunan nak bagat na mapanggusin nga ran. Dati nga berteng. Ay, kasta gamin lakay. Nagpapigsa ka. Hang kapay nga matay ta. Ang kapay sinip ti utang. Yan. Loko ata nga. Bertingan. Kendo 50 will di utang na. Gismil kita jure yan na. Tawag ko sigaret. Kasta nga ron alakay. Hang kapay nga mamatay. Singirampay amin nga pautang mo. Nya,